Good morning, Siargao. Maayong buntag po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga sa tanan. Maayong buntag po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga frontliners nga padayon nga naghatag kanato og mga effort para na makahatag og serbisyo sa katawhang Pilipino. Good morning usab mga ka-Siargao sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning po mga ka-Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Ilabi na usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong mga probinsya. Ilabi na ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, og sa Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning, Siargao at Sir G. Labi na sa taga San Miguel Dapa. Ingat kamutanan. God bless. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Salamat po sa inyong suporta. Magandang umaga po. Good morning sa tanang viewers nato karon. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Dili ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsa lamang nga pagdag-o ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak nga pag-ulan tungod na sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangang direksyon og hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Atong makita sa atong screen nga walay pag-ulan nga atong masinati karong adlaw. Ni subang ang haring adlaw ganinang alas 5:33 mga ka-Siargao, ug mosalop kini ugma alas 5:49 na sa hapon. Mao kana ang latest updates nato mga ka-Siargao sa kahimtang sa atong panahon. Good morning Kuya G at Siargao TV. Gikan na kang Maria Len Ahok. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Dili na sabta maglangan mga ka-Siargao, atong paminawon karon ang mga headlines ug unod sa atong mga balita. Pinakaunang bahin sa atong balita, RHU San Benito mapasalamaton sa mga blood donors. Mapasalamaton ang Rural Health Unit sa San Benito o Caraga Regional Hospital Blood Bank staffs sa tanang San Benitoanons nga midonar sa ilang mga dugo atol sa bloodletting activity nga gipahigayon kagahapong adlaw. Miabot sa 97 ka mga blood donors ang mihatag sa dugo sa maong aktibidad. O kana ang latest update dito na sa San Benito. Congratulations ilabi na sa mga naghatag og mga dugo alang na sa maong aktibidad. Dako na ni natabang, daghan na ang ma-save na mga kinabuhi mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, quarterly meeting sa local board gipahigayon sa Pilar. Ang municipal government unit sa Pilar nagpahigayon sa ilang quarterly meeting sa local health board alang na sa pag-update sa status sa mga accomplishments sa health sector panahon sa COVID-19 pandemic. Ang mga emerging issues and concerns ang gihisgutan sa maong meeting aron makahatag og dugang maayong serbisyo sa tanang Pilarnons. Mismong si Mayor Attorney Maria Liza Resurrección ang nangulo sa maong meeting mga ka-Siargao. Mga ng latest updates dito na sa Pilar. Samtang mga ka-Siargao, bag-ong nangamatay sa COVID-19 na itala sa Caraga.
As of September 3, mga kasyargaw, 2020, ang Department of Health Caraga nakadawat og 139 RT-PCR confirmatory results gikan na sa Gene Expert Reference Laboratory sa Butuan Medical Center, Northern Mindanao, and Davao Region Molecular Laboratories o laboratories nga sumala pa 99 ang menegatibo o 40 ang gituuhang mi positibo mga kasyargaw sa COVID-19 virus. Sumala pa ang mga konfirmadong kaso gikan sa Buena Vista, Agusan del Norte, upat ka buok, sa RTR tulo, sa Agusan del Sur, sa San Francisco usa, sa probinsya Surigao del Sur usa sa Lianga, usa sa Cantilan, usa sa Bayugan City, o mga kasyargaw 29 gikan sa Butuan City mga kasyargaw. Atong paminawon mga kasyargaw usab ang bag-ong tulo nga namatay tungod na sa Caraga, tungod na sa COVID-19 dinhina sa Caraga. Atong paminawon ang mismong detalye gikan na kang Dr. Jose Arliacuna Jr., ang Regional Director sa Caraga Region. In the latest report, 2 of today's confirmed cases, together with 1 other previously revealed confirmed cases, have died. To date, COVID-19 confirmed positive cases in Caraga region now totals to 589, with 367 recoveries that have been discharged and released, 209 active cases, and 13 deaths. Sa tulo ka reported nga kamatayon, tanan kaso na sulod sa 50 to 70 years age grouping. Duha niini lalaki ug usa babae. Tanan sila naay mga comorbidities sama sa diabetes ug hypertension. Tanan usab mga residente sa Butuan City. Silang tulo nagkasinati ug hilanat, ubo ug paglisod og ginhawa ni adtong 4th week of August. Na-admit sila 3 to 7 days gikan nga nasinati ang maong simptomas, and following admission for intensive care management. Ilang kondisyon ning grabe, namatay sila 3 to 5 days gikan sa admission. Dako kay namong kasubo mga igsuon sa nadugang nasab nga kamatayon sa Caraga region. Sa mga pamilya, dawatan ninyo ang among kinasingkasing kayo nga simpatiya. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag, ang dugang detalye usab ni DOH Regional Director Dr. Jose Arliacuna Jr. Ilabi na sa tulo nga namatay na usab mga kasyargaw tungod na sa COVID-19, tungod kini sa mga komplikasyon nga ilang nasinati mga kasyargaw. Atong gikasubo gayod mga kasyargaw ang pagkamatay sa lain na sabtulo nga mga COVID-19 patients. Sumala pa nga 13 na tanan kabuok mga kasyargaw ang namatay sulod sa Caraga region. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Good morning po. Magandang umaga. Shout out kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Sanan sa mga taga General Luna. Gikan na kang Perlo Crisologo. Good morning po sa tanan taga GL din ha. Maayong buntag po kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Good morning Siargao. Ilabi na nimo Kuya G. Gikan na kang Jezmel Bual. Salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. Ilabi na sa inyong mga suporta, mga kasyargao. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa atong mga balita, Surigao del Norte Provincial Police Office nang hatag og relief pack sa Barangay Taft didto na sa Surigao City. Nakadawat karon og mga food packs, face mask og IEC materials ang mga porters o laborers sa mga arastre dito na sa Punta Bilang-Bilang Barangay Taft, Surigao City. Atol kini sa pagselebrar sa kapulisan sa National Crime Prevention Week nga dunay tema nga komunidad
pangalagaan ng pandemya at krimen ay maiwasan. Nahitabo kini kagahapong adlaw alas 3 sa hapon sa pagpangulo ni Surigao del Norte Police Provincial Office Police Major Shalom Faye Cornelio, ang Police Community Affairs and Development Officer. 30 ka mga arastre ang nakadawat sa maong mga ayuda. Mao na ang latest updates sa atong mga kapulisan sa probinsya Surigao del Norte, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, staysafe.ph gilusad sa gobyerno. Gilusad karon sa atong gobyerno ang pinakabag-ong application nga gitawag nga staysafe.ph alang na sa monitoring o surveillance sa mga COVID-19 patients. Dugang pa nga ang privacy sa mogamit sa maong app maprotektaran gayod. Mga suspected o confirmed cases lamang ang mga mupailalom sa surveillance sa maong application. Atong paminahon, si Multi-Sys founder o CEO David Almirol ang nagmugna sa maong application. Wala pong surveillance po ang StaySafe. Ang surveillance lang po yung nagkakasakit lang. Liwanagin ko po. Mali po yung impression na kapag nag-download ka ng StaySafe ay parang nasusurveillance. Hindi. There's no surveillance on the individual who's gonna download StaySafe. Only the confirmed cases. Yun lang po. So maliwanag po yan na yun po yung naging nireview na po yan ng ating mga technical expert. In fact, nagkaroon kami ng nag-workshop sa DICT, umakyat din kami ng Baguio at yung grupo po ni Mayor Magalong, ginaid kami. So napakaganda po ng proseso po ng StaySafe. Our intention is to save lives. And saving lives is no longer a group or a government. It's already our job, all of us. It's our job to do that already. Mao kato mga kasyargaw ang pamahayag mismo ni CEO David Almirol, ang Multi-Sys founder, mga kasyargaw, ilabi na sa pagmugna sa application karon para na sa COVID-19 monitoring ug surveillance, ilabi na sa mga pasyente nga nakasinati og COVID-19 sa mga suspected, probable o confirmed cases, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, dugang hazard allowance, libre nga pabahay, testing og life insurance og mga medical front alang na sa mga medical frontliners, posibleng pagahimuon. Sumala kang Presidential Spokesperson Harry Roque nga kung mas ubos gayod ang mga sweldo sa mga nurses sa Pilipinas kung itandi sa uban pang mga nasud sa ASEAN, adunay posibilidad nga utrohon sa gobyerno ang ilang klasifikasyon sa salary standardization aron mapasakahan pa ang sweldo sa atong mga nurses o mga medical frontliners. Dugang pa nga pinagisab sa bayanihan 2, mahatagan usab ang medical frontliners og dugang hazard allowance, libre nga pabahay, testing og life insurance. Atong paminawon, mga kasyargaw, ang pamahayag mismo ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Pero ang ginawa na po natin sa pamamagitan ng Bayanihan 2 ay binigyan natin ng karagdagang hazard allowance ang mga frontliners natin. Binigyan din natin sila ng libreng board and binigyan po natin sila ng libreng life insurance at meron din po silang mga libreng tests. No? So sa tingin ko, maganda naman po yung package na binibigay natin ngayon sa ating mga frontliners. Gayunpaman, kung yan po ay mababa pa sa ating mga karatig na bansa, pagdating po sa mga nurses sa gobyerno, ang solution po dyan ay siguro bago yung classification o baguhin yung classification ng nurses sa government standardization law, no? Salary standardization law, nang mailagay ang mga frontliners natin sa mas mataas na salary grade. No? Sa pribadong sektor naman po yan naman po yung nadidetermine ng malayang merkado. No? Ngayon pong maraming nurses na gusto umalis, siguro naman yung mga pribadong hospital magbibigay rin ng mas mataas na sahod para inganyohin na manatili sa Pilipinas ang mga nurses. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Kung sa tanaw
sa gobyerno nga mas ubos gayod ang mga sweldo, ang mga benepisyaryo sa mga nurses o medical health workers. Pwedeng himuon sa gobyerno nga ipasaka ang standardization law para na kanila mga kasyarga. Samtang, good morning Kuya G. Shout out ko sa taga GL o taga Union. Salamat gikan na kang Rose Espinosa Sulyoso. Good morning po sa tanang taga GL o taga Dapa. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G. And good morning Dapa. Gikan na kang Almar Alvarez Harligo. Salamat Almar. Good morning po. Good morning Siargao. Good morning mga kapamilya ko sa Union Dapa. Gikan na Kang Irene Intano Sinday. Good morning po. Magandang umaga sa imo. Salamat po sa suporta. Good morning. Gikan na kang Shane Alieba. Good morning po. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning mga kasyargao. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa atong mga balita. BCDA mihatag og update sa Build program. Importante karon ang mga proyekto pang-infrastruktura mga kasyargao. Mao kini ang pamahayag mismo ni Bases Conversion and Development Authority ng BCDA President o CEO, Presidential Advisor for Flagship Project and Program Secretary Vince Dizon. Kini nag-usa sa mga importante nga bahin sa pag-able sa ekonomiya karong pandemya sa COVID-19. Ilabi na karon sa Build program. Kinahanglanon gayod kini para na kanatong mga Pilipino. Ilabi na sa mga nawad-an og trabaho. Atong paminawon ang pamahayag ni BCDA President Vince Dizon. Kinukumit po ng ating pamahalaan sa pamumuno ng ating Pangulo na talagang paigtingin palalo ang ating infrastructure program, ang ating build, para mas madaming trabaho ang ating maibigay sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nawalan dahil dito sa ating pandemyang kinakaharap. Unang-una po, kung titingnan po natin ang paggastos sa infrastructure nitong nakaraang mga ilang taon, 2 dekadang nakalilipas, makikita po talaga natin na napakalaki na po ng itinaas ng infrastructure spending, lalong-lalo na sa termino ng ating mahal na Pangulong Duterte. Noong pong 2001 to 2010, 100 bilyon lang po o mga 1.6% ng ating buong ekonomiya ang ginagastos sa infrastructure ng ating pamahalaan. Ito po ay tumaas noong 2011 to 2016 to 370 billion, mga 3%. Pero makikita po natin, halos 1 trilyon po kada taon mula 2017 to 2019 ang ginagastos ng ating pamahalaan, equivalent to 6% ng ating GDP, ang nagawa ng administrasyon ng ating Pangulo. Mao kana mga kasyargao, ang mismong pamahayag ni BCDA President Vince Dizon nga importante gayod mga kasyargao ang infrastructure projects nga gihimo karon sa gobyerno, ilabi na sa pagpangulo ni Presidente Rodrigo Duterte. Atong makita dito na sa charts nga sa mga nilabay na mga katuigan ang administrasyon sa atong pangulo ang mihatag og importansya, mihatag og dako nga budget alang na sa infrastructure program sa atong gobyerno. Kini usa ka makatabang gihapon mga kasyargao, ilabi na sa atong mga katawhang Pilipino, mga Pilipino nga nawad-an sa trabaho karong nga panahon sa pandemya. Kung mag-abli na ang Build program, nagpadayon man gihapon ni apan sa pag-boom niini pagbalik, daghan gayud ang matabangan niini na mga Pilipino. Maayong buntag, Day Siren. Maayong buntag, Bilad family. Gikan na kang Nalin Bilad. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Watching from Kuwait. Hello sa akong mga pamilya sa Tubahon, Dinagat Islands. Gikan na ka Shane Alieba. Salamat po. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning, Siargao. Happy birthday
to my brother-in-law, Manoles Jackson of Australia. From Tata of Toronto, gikan na kan Gian Dolgime. Salamat po. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Sam Dolgime. Salamat po sa inyong suporta. Salamat, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga. Tulo ka buok asa, mga kasyargaw. Sa zodiac sign nga Aries, maglikay nga dili ka sobra sa imong spending sa mga home appliances o gadgets. Ayaw pang hambog. Daghan ang mag-away sa imo. Lucky numbers 42, 38, 24, 18. Lucky color brown. Samtang sa Taurus, practical o down to earth ka. Adunay madawat og award sa imong work. Lucky numbers 54, 32, 24, 13. Lucky color carrot orange. Samtang sa Gemini, dunay changes sa plano sa buntag. Enjoy ka sa imong get together sa imong friend. Ayaw pagpasobra sa pagpakapon. Lucky numbers 36, 42, 30, 23. Lucky color pink. Mao na ang first 3 nato, mga kasyargaw, nga horoscope karong buntaga. Aduna pay dugang ni ini taod-taod, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, PhilHealth President mitubag sa mga bash kaniya. Gidawat og mitubag karon sa mga bash o ang mga bash sa bag-ong presidente sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth nga si Attorney Dante Giran. Atol kini sa giingon niya nga wala pa kini kahibaw-anan sa public health. Apan giingon niini karon nga nakig-meeting og nakig-istorya na kini sa mga eksperto sa health alang na sa mga paghatag og advice atong paminawon ang pamahayag og pagtubag ni PhilHealth President Dante Giran. Hayaan nyo sila, yung nagko-comment. It's their right. It's their perfect right to comment that, I admit, ano bang alam ko sa public health? Of course, aaralin ko yan. Ay naku po, aaralin ko yan. Hindi ko alam eh. Alam nga nang sasabihin ko na alam ko na hindi ko alam. So, I have to talk to experts. I'll have to refer to experts to give me inputs. So, we don't have the monopoly of wisdom. Just like other people need me, I also need them. One of them, I will talk to Sir General Morales for insights, I'll talk to him like something like, ano ba sir ang dapat gagawin? Na dapat gawin. At saka, ano yung mga ginawa mo hindi mo dapat gawin? At least, I will have the insight. I will have the clue. I will have the hint on what to do. That's simple. Mao kana, mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni PhilHealth President Attorney Dante Giran, mga kasyargaw. Ilabi na karon sa nang bash kaniya. Apan mitubag na kini kaganina. Ilabi na sa iyang mga pamahayag, mga kasyargaw. Good morning, kasyargaw! Siargao TV at Kuya G, gikan na kang Taiza Mia. Good morning po. Good morning, Kuya G. Watching from Butuan City, gikan na kang Tata Bordeon. Salamat, Tata. Ingat kamo din ha. Ilabi na sa Butuan City. Kay nagkadaghan gayod ang local transmission din ha. Ingat po sa tanang taga Butuan City. Ingat po kamuntanan. Salamat sa inyong suporta. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Salamat, mga kasyargaw. Samtang sa dugang nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw, tulo ka buok. Busy ka sa imong social interest. Ang imong balikbayan, friend, magbisita sa imo. Lucky number sa Cancer 26, 54, 42, 18. Lucky color cyan blue. Samtang sa Leo, maglipay o malipay sa imong plano. Priority ang duties at home. Ayaw pag-worry. Lucky numbers 53, 48, 44, 26. Lucky color
dollar green. Samtang sa Virgo, daghang bahandi karon. Ang imong handurawan ma-experience mo na. Busy ka sa imong mga project. Lucky numbers 52, 46, 39, 26. Lucky color white. Mao kana ang dugang nga tulo nga horoscope nato karong buntaga. Ang dugang panaunom sa atong pagbalik mga kasyargaw sa paghisgot sa inyong mga horoscope. Samtang mga kasyargaw, korupsyon, unang sumpuon sa PhilHealth. Aron mabalik ang pagsalig sa katawhan mga kasyargaw sa PhilHealth, giingon karon ni PhilHealth President o CEO Dante Giran nga iyang paghahanapon og sumpuon ang korupsyon sa maong organisasyon o pasakahan kini og mga kaso. Dugang pa niini nga tarungon na sa PhilHealth ang paghatag serbisyo og mamahimo ng transparent kini sa publiko. Atong paminawon ang mismong pamahayag ni PhilHealth President Dante Giran. Una sa lahat, meron akong mandato sa presidente na to eradicate entirely corruption in the corporation. That's the PhilHealth. And of course, imbestigahan din sila lahat. Alamin natin kung sino ang source ng corruption, at saka pag nalaman natin ito, ipapile natin ang appropriate na kaso. And maliban na doon sa pag-file ng kaso, kailangan na pagandahin natin ang ating serbisyo sa mga tao. We have to protect whatever is to be protected with what is left at the PhilHealth. And we have to roll with so much transparency. We have to roll with honesty. We have to roll with integrity. At itong pag ginawa mo ito, makikita po ito ng taong bayan. At pag nakita nila na kayo sincero, tayo sincero, ako sincero, just like ginawa ko sa NBI, siguro manumbalik sa atin yung what we call the trust ng taong bayan. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni PhilHealth President Dante Giran. Happy weekend sa tanan! Shout out Pidarce family sa Tagadinagat o sa Pau, Santa Monica o sa Laplana family gikan na kang Lynn Lopez Dai. Salamat po! Magandang umaga kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw sa dugang nato nga horoscope karong buntaga. Sa Libra, dunay happy accent sa romance. Ma-enjoy nimo ang love at first sight. Excited ka sa pag-believe in love. Lucky numbers 12, 56, 43, 24. Lucky color cherry red. Samtang sa Scorpio, maglibog ka sa schedule sa travel. Mag-enjoy ka sa imong travel karon. Maglikay sa reckless expenditures. Lucky numbers 24, 58, 44, 40. Lucky color tangerine. Samtang sa Sagittarius, ang mag-consult sa psychic aron adunay guide sa imong right decision sa mga business opportunities. Lucky numbers 54, 38, 26, 20. Lucky color gold. Mao ka na mga kasyargaw ang dugang nato nga mga horoscope. Aduna pay last 3 sets sa atong mga horoscope para na mga himong giya kaninyo mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, balita sa sports mga kasyargaw. Steve Nash nahimong coach na sa Brooklyn Nets. Nahimo ng coach karon ang two-time NBA Most Valuable Player kon MVP nga si Steve Nash ngadto na sa Brooklyn Nets mga kasyargaw. Siya na ang in charge o siya na ang in charge sa team na adunay all-star playmakers nga si Kevin Durant o Kyrie Irving mga kasyargaw. Sumala pa nga kini
ang pinakaunang coaching job ni Steve Nash, human ang 5 years ingon nga player development coordinator sa Golden State Warriors mga kasyarga, og nahimo usab na consultant sa team nga sumala pa nakadaog ni atong mga niaging tuig. So congratulations karon kang Steve Nash, siya na ang coach sa Brooklyn Nets. Mao kana ang latest updates nato sa sports karon mga kasyarga. Congratulations kang Steve Nash. Samtang mga kasyargaw sa Capricorn, dunay valuable lead sa imong gipangita nga bag-ong place nga mabalhinan. Mabayaran na nimo ang imong house and lot. Lucky numbers 44, 54, 57, 34. Lucky color eggplant, violet. Samtang sa Aquarius, ang imong self-discipline ug hard work ang magpasugod sa imong project. Ang gahom sa third eye ang mutabang sa pag-solve sa problem. Lucky numbers 36, 45, 30, 53. Lucky color honey yellow. Samtang sa Pisces, ang imong determination nga mag-succeed ang dunay maayong resulta. Ang home activities muhatag og bahandi. Malipay sa sobra ang gastos. Lucky numbers 54, 40, 26, 38. Lucky color thunder red. Good morning mga kasyargaw. Mao kana ang atong latest na mga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Latest updates ilabi na sa horoscope. Kinigiya lamang kay kita man mismo ang mohimo sa atong pagkabot sa success mga kasyargaw. Happy viewing kay John Emmanuel Blase sa Surigao. Gikan na kang Lynn Lopez Dars. Salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. Good morning mga kasyargaw. Samtang ang atong Surigao del Norte monitoring report mga kasyargaw. Ang COVID-19 monitoring report as of September 3, 2020 mga kasyargaw, nakatala og 27 ka suspected cases, 175 nga probable cases, 178 nga persons under monitoring, 13,886 nga nakagraduate na sa pag-quarantine mga kasyargaw, og 337 mga kasyargaw ang positibo sa rapid antibody test, samtang 99 ang positive sa RT-PCR confirmed cases. O good news mga kasyargaw, 98 ka ang naka-recovered gikan na sa 99. Usa na lamang mga kasyargaw ang gihulat para na mamahimo kitang COVID-free. Apan sumala pa sa report nga atong nadawat mga kasyargaw nga ang COVID-19 free na ang Surigao del Norte. Human ang maong pag-quarantine kanila mga kasyargaw na humana. Apan ihulat na lamang ang resulta sa usa nga nagpositibo karon mga kasyargaw gikan na dito sa Higakit. Apan good news 99 o 98 out of 99 mga kasyargaw nga mga confirmed cases ang naka-recover na. Usa na lamang mga kasyargaw ang gihulat para na mamahimo gayud kita nga official COVID-free province mga kasyargaw. Mao na ang atong gamay lamang na monitoring report sa Surigao del Norte. Samtang sa COVID-19 updates sa Pilipinas, miabot na sa 228,403 ang total confirmed cases sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, ay labi na sa COVID-19 pandemic nga atong nasinati karon. 65,240 niini ang confirmed case, 90.8% ang mild symptoms ang nasinati. Samtang ang naka-recover 159,475 na mga kasyargaw. Ang mga nangamatay
3,688 na mga kasyargaw. Sumala pa sa 91 o 113 over 91 ka mga laboratories nadungagan og 1,987 mga kasyargaw. Sunod lamang sa 24 oras kagahapong adlaw, September 3. Ang nangamatay na 3,688 mga kasyargaw. Mga kuna ang latest updates nato sa atong COVID-19 cases din hina sa atong nasud Pilipinas mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers karon. Happy birthday ni Santi Bausing diha na sa Barangay Antipolo del Carmen, gikan na kan Sweetie Bausing Jason. Good morning po, happy birthday kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Good morning po Siargao. Happy Friday sa inyo. Gikan na kang Richard Menil. Happy weekend po. Happy Friday po kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat sa suporta mga kasyargaw. Samtang sa atong gamay lamang na history alang na kaninyo mga kasyargaw. Hibalo ba mo nga niatong September 4, 1943 ang Japanese-sponsored 1943 Constitution gipirmahan o giratipikahan sa General Assembly dito na o 2 days later adisar ang 117 members sa kapisanan sa paglilingkod sa bagong Pilipinas o Kalibapi, ang only political organization nga pwedeng allowed mga kasyargaw panahon sa Japanese regime mga kasyargaw. Ini lamang ang giila sa mga Japanese government, sa Japanese government ang 1943 Constitution o ang Japanese sponsored nga gobyerno mga kasyargaw. Mao kana ang gamay lamang nato na history og trivia alang na kaninyong mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og dugang nakahibaw-anan ilabi na sa mga milabay na mga katuigan mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat sa inyong suporta mga kasyargaw. Dinhi na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng balita dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas. Kaya ang atong live stream abot man Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Kini nyo nakalagad sa live stream karong buntaga, Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, good morning, happy weekend!